Dilan sa kaya si Fabian, si pamilya na atang. Sinak sa atang lalaki, makaasa. Buisit ako talaga dita. Ay, mga po, buisit ako talaga. Buka. Ayun. Ang tawag mo ni pa. Di pare, apa yung tayo? Bagana. Ano paray? Paray? Oh, napatawag ka paray? Este anay. Problema nga ron. Umpay amin. Bastan ko man uungot ni bakit ko. Nagaduntuman nga ibagabaganan. Nagaduntuman nga nguri-nguri ko siro pa lang kastan ko man ini. Umumit aja, hindi ko marayin. Ha? Bawan amin ko na aja eh. Apo, kastaw na itong ungit na aja eh. Anati nasayat nga kwa, balita paray. Eh, kita ka man ti pagsayatan ka pare nga, pagkakortahan mo, nagdaman ti gasgasat pa. Na? Ay, nakimit nga kwa ata, naimbag na balita parang dati kwa. Pagkakortahan dati tatangal daw. Way, mapana kita pare urag tuddo daw. Nung tikas ta, dati may yawat ko kinibakay. Ang mamit ajay. Ay, ama. Lawang kwarta na dajay. Ate una pa, itibakay. Bakay, ngawang ngipin na. Paray. Uwawawan, paray. Alat, grupo ata karoon. Sakto. Baring surati katangal daw. Urag to. Suki-sukit, amay. Kapag kakurtaan. Napanakon. Ngawang bakay. Napanalatan. Nakom. Nakom. Pa! Pa! Mapanan naman dati ng lalaki na po. Anayin niya nga kasta na mapuppukaw. Nalaw na ipagpapalan na naman sa kumbinumon. Makaasar. Tapos may luto. O may asin, bagong, bagas. O may sangin. Tapos kasta lang nga panabalo-balog. O kasta mit laing isinakatan. Kasta lang nga kang kanayon. Kanayon niya mapuppukaw. Bumnod, tumaw. Dilan sa kaya si Fabian, si pamilya na atang. Sinak sa atang lalaki, makaasa. Buisit ako talaga dita. Ay, mga po, buisit ako talaga. Buka. Ayun. Asal atang lalaki. So natin bahala timang labadagi ka, lupot na. Ang pakakailang dita at sampitan na kasta. Balay sunat pa. Surtiyak ka lang katangal daw. Ate nga igamak, maragsakan ni bakay. Oh, punay na eh. Nagsurti nga talaga di nga pare. Basta iso na tekad-kad do. Maragsakan ni bakit ko tata. Aman, maragsakan da jay. Oh, tara ba na kon? Maragsakan din ni bakit. 1, 2, 3, 4, 5. Oh, may? Pay. Nagkadoon nga. Ang kakayurat nga mo rin ay. Kapag nga natin ni bakay. Nay. Pwede kita eh. Oh, napanam? Ha? Kung napatam? Hindi kinukumparay. Ano yung kubra may dyan? Kinikumparay. Di ka maragsakan si kunay? Kapag kita. Ha? Kapag kita narurong kita nay. Nagala mata? Ki napanak yung kinukumparay. Ki nagsurtay. Ki nay. Ki nangabak. Ikan na umay. Nagsurti ka rin na nay. Kapag kita narurong kita. Ay, awan, labak ato. Ha? Labak ato. Labam na kita? Ay, labam na kita ba kay? Wen, labak ato. Sigurado ka? Wen. Ay, kung ano inwara-wara mo? Saan, labak ato. Ay, labam. Nagsurtiya nga talaga na. Nay? Labak ka dyan. Ay, labam na di ba kay? Wen. Ay, Nagarap niya ka tayo? atay? Wen. Sigurado ka? Wen. Oo, ay. Niya ka tayo? Maya man ba kay? Okay ka?